Hindi kong way buot. Kinitanan mga way buot na eh. O split in tang itong imong isulti. Ikaw na siguro. Ikaw na Una, una, ang ingon ako nga Way buot. kuan katong moisip sa larawan nga Diyos yun. Mga naminaw siya pero katunga ang pinakaway buot katong ibalhin nga wa kasabot. Ang pangutana ko John Sumpay na sa may agi nga di ba tinapon dito nga di na ihatag niya mikropono ko eh pare ano man ito ako pangutana pero ako na ako pangutana ako pangutana mo niya kaya imo magilitok ganiha nga daghang katoliko wa magsulod mo na daghang katoliko way buot kinitanan mga way buot ni o split in tang itong imong isulti. Ikaw na siguro. Ikaw na Una, una, ang ingon ako nga Way buot. kuan katong moisip sa larawan nga Diyos yun. Mga naminaw siya pero katunga ang pinakaway buot katong ibalhin nga wa kasabot. Paminaw lagi. Dili kay paminaw, pamati jud. Kay maminaw naman eh, wa mamati. Wala kinahanglan. Ang ipasabot na ato, katong katoliko nga isipon niya ang larawan ni Maria, Diyos. Wa na ibuot. Nagatong ni Banes katoliko nga wa kasabot. Napangpot kong wa ibuot. Wala nga. Isang kini mga katoliko, pagkatugka silang pagkakatoliko, pero nagpabilin silang katoliko, muna nilaygon kayo. Kami kayo pangutana, Pastor. Si Miluya. Ikan bagai straight datang ko to. Straight in the town. Straight in the town. Payagi karahin pare nito. Ang imo karon pagkapare, kaya nasunod man ako na yung mga vlogger. Lisod ning making-away ka nga di akas kalibutan nga puro yawa nga puyo. Ah, grabe po. Yawan. Hilong damo. Apil di ka yawan. Hilong damo. Apil sa yawa. Akong pangutana, kanang imong pagkapare, asa man na siya na laray Melchizedek. kang Melchizedek, kang Levi, kang Aaron, kang Huda, Dili kang Wilip. o kang Wilip. asa man na siya na laray. Okay, liputan laray sa pastor ni Pastor Willie. Ibang ko ba manigiha? Magkuha ba mang tanduay anay? O Ajinomoto. Wala nga. Isa nga. Ikaw pa din, buwak tayo dun na. Ikaw galing po, no? Ni-reply na punta ninyo ba? Asa ito pagkapari? Di ka dun ni Cristo. No? Walang itungkod niya ay ang pagkapari panahon sa Lucas 22:19 nga pagtukod niya sa sakramento sa Eucharistia, sa Santos sa Misa. Lingon din siya sa mga apostoles, do this in memory of na sa Hebrew 3:1, si Kristo ang Pangulong Pari. Sa 20. Nga sa galas sa pinadayag 1:6 kita gitawag aron mag-alagad isip pare sa Ginoo. Yan sa pinadayag 1:6. So sa pangutana, dili laray nila ni Moses kaya doon na may bagong pagkapari na muna ang pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo. Laray ni Kristo. Hello, Cristiano. Yakon man niya. Na dito laray ni Kristo ang iyang pagkapari. Oh, dili jo. Sa buwan siya, muskwila dito sa Jerusalem, ha? Ano yung muskwila sa rumah? Di rin yung muskwila. Kaya, ikadaw ang utana, giangkon man niya, nga laray siya ni Kristo. Kung makabasa ko versikulo sa Biblia,
na wala itugyan ni Kristo ni bisan kinsa niya pagkapare. Wangkon ka nga, waka City 24, may balita. Salamat kayo. Okay, di ba sa rin? Masa. City 20, Hebreo, City 24. Pero dang, may balita na. Akong matahon na igsoon, diri sa sulat sa Hebro. Biblical niya? Dili ako. City. Pamati na mo. Maka mo mga katoliko nga mato pa kuno way. Dili mo na way bubuo. Diri sa Hebro 7:24. 24 na, 24. Nagaingon. Apan buhi si Jesus hantod sa kahangturan Pero nindot na. ug ang iyang buhat sa pagkapare wala itugyan sa lain. Wala itugyan sa lain. Anong higuwa man ni siya? Diba? Ako kawakan na pare baka sa Antikristo. Gusto na mo, no? City 24. City 24. Atong basahog balik, ha? Oo. Atong basahog balik ko, no, be? Oo. Apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan ug ang iyang pagkapari magpadayon. Di ba may gibutan dali ang iyang pagkapari di maputol. Ang iyang dili itong yang lain ato kabutol sakyan. Dili nga itong yan sa laing pundok na tinutulog tao. Sama ninyo, mabutan ng pastor na moron. Kaya niya gitugyan sa laing pundok. Pero ang pagkapari niya magpadayon. Ang basahon ay Ikot sa likod. pinadayag 1:16. Sakto kaya na yung version. Mabutan lang din na sila pare, pastor na sila. Kaya sila matugyaning apil. Ang natugyanan, ang gatong mga apostoles. Katurag yung Atong ginito. basahon na to, ha? Buwan ko na pare. Nagtuo sila, magkapapuro sila. Nakapilit pa rin sa samot noon. Na, ito basahon na. Niya, gihimo kita na usa ka gingharian sa mga pare. Pinadayag, 1:6. Di man ni si Kristo. Mga apostoles naman eh. Walang sakto kay na, haong kay na niya. Paong sa nakuha. Kaya wa siya ma-appeal o Duway kugyan. reputation, duway reputation. Walang pastor, Willie. Dili. Father Willie. O, dili na, wala ko Diyos. Oh, sabi daw kumusapaw nimo, no? Gihimo kita niya, sa to pa plural kita. Wa mingog ako ra, no? Gihimo kita niya nga usa ka gingharian sa mga pare. O daghan din eh. Gingharian man. Wa mingog diri gingharian sa mga pastor. Aron mag-alagad sa iyang Dios ug amahain. Iyan ni Jesucristo ang dumog o gahom nga walay katapusan. Mo na nga hangtod karon, doon natin pare, delikado ni ilang kay way pare. Ang pagkapari ni Kristo magpadayon hangtod sa kahangturan. Mo nang kita karon, doon nagyapoy pare. Sila questionable ni. Nang ordinar, pare, kato sa Mediros. Okay na, ano po? Ang akong gikutan, Biblia sa Katoliko, Tara, Biblia. Firmado ni Julio Cardinal Rosales, Archobispo Sumbo, Unyo 26, 1981, o Monsignor Cesar Escosiba, Alcosiba. Ano, basa lagi. Pwede ba ka mubasa sa akong dibasa nga magkapamatuod ka nga wa ko mamakas sa Minor, ibasa? ibigay mo basa. Wa ko moingon mo nga namakka ka. Kabantay mo nga wa ko yung namakka ka. Isa kay ngini nako. Ang buhi sa Jesucristo hangtod sa kanturan o ang iyang buhat sa pagkapari wa itugyan sa lain. Meaning, wa niya itugyan sa laing pinuhuan. High priest pa, high priest. Muna nga. Pag ko pagkadin akong gibasa. Okay, nagtupag pa man ka. Ako basahan pa dyan ha. Nagurina pa dyan sa lagpare. Okay. Lakaw. Kaya usa ra ka teksto, nilaghan na kay sila konklusyon. Okay. Acts of the Apostle chapter 14 verse 22. Paminaw ha. And when they had ordained to them priests in every church, nag-ordin naman ng ibang pari eh, and had prayed with fasting, they commended them to the Lord in whom they believed.
Acts of the Apostles, 14, 23. chapter 14, Okay. verse 22. Nangunin na sila doon na pare. Okay. So, sunod pa ka na. Ato sa basaw ng Pinood pa to. Anya, pasok. Ikaw ba, Willie sa, anya ka. Tusi. 22. Dibasan dyan, no? Manatawang ko Do nila. wear inspiration na. Do wear Magama ko, istorya, katolik ko rin. 1592. Ako lang yun ang mga ikono. Parang pagsabot ay sa'yo. 22. Hindi, makabot pa man ako. 23 na lang sa bagay. 23 na, 23. Sa kanyang panahon, ang buwan, Asara. Ansyano. Ansyano. kay kinikaroon, Pare, ga-vlogger mo na yun. pare, ansyano. O niya, mag-vlogger niya, mag-exorcist. Pagkilawal niya ang yawa, o gatong giyawaan, 15 ito. nabuhat mas pare ng pang-exorcist. Buhat mas pare. Kay kami na sa magbasa kong Biblia. Nagayon dire sa Hebrew 5, versículo 1. Ang tanang panulong pare gipili o gitudlo gikan sa katawan aron mag-alagad sa Dios. Sa ngalan sa mga tao, maghalad siya mga gasa o mga halad sa mananap na sulugon tungod sa mga sala. Ang trabaho pare, magpakiniwala sa usa ka makasala o sa presensya sa Dios. Mauna instruksyon sa Dios. Wa kay mabasa diri nga subo ang Dios o pag-exorcist niya. Pastila na. Ako ka niya wa. Sini Kailangan ba sa iya kayo. kuwan dito? Wala di ko mutawag niya. Darwin ka. Yawa. Tawag na ba din? May kalainan. Galing ka. May kalainan. May kalainan. Silence ha. Ang akong pangutanan, wa man magsugpo sa Kristo nga pag-exorcist diha. Di ba? Bildi ka bro. Bildi ka. Ako lang unahan siya ba? O tana mga tao si Kristo Ginoo di ka Ginoo. Magsigbahagit ka. Ayaw. Ilatupag kay Uwa. Kay wa itubyan mo. Ang pagpapare ni Kristo. Wala man itubyan mo. Hindi. Kung si Kristo ba ako bugyawa ayaw pagpangabot. Kaya ang tao sa pare magpakaliwala sa makakasala o sa presensya sa Diyos. Bueno. Okay, salamat. Pinangga, kay Soon. Mandod pa niya nga, naghilingin magagyawa si Kristo naman na. Atong pamation ang isulti ni Kristo sa balaang kasulatan mismo. Okay. Sa Marcos 16, 13. Ningon din yung mga isunan. At lang masahon na. Size 3 size 3. Size 3. Sa Marcos, size 3. Okay, asa lang mo? Okay. Sa, tinuod ba dyan nga? Size 3. O, sa size 3, ningon din mi. Busa, ng lakaw sila o dagwali. Nga ang mga tao, kinahanglan maghinulsong sila mga sala. Ilang gihinginlan ng daghang mga yawa. O ginaplasan ilag lana o giayo ang daghang masakito. Ya, oh, ako nilagla na para magpadala sila. Itikas din, Reyna. Wala mga isunan ko. Na, so kining ato isunan, pinangga si Pastor Willie, ay Panginoon Hingin Jawa, pinagkado ni, kung kauban na ba dyan sila. Ang simbahan na gitukod sa itong Ginoong Jesucristo, naghihilin dyan o mga yawa. O matod pa si Pangilyo at itong naging adlaw, giingon, Pahiling mo. ang Ginoo, giakyos ang Ginoo ng imong gahong gikan sa Beelzebul. O gingon ang atong Ginoo, ibaw ba mo
nga pinaagi sa paghingilin sa mga yawa timaan kini nga naghari na ang Ginoo diha kaninyo. So therefore, kining paghingilin nato sa yawa base sa mga pulong ni Kristo, timaan kini nga naghari na ang Dios diha sa atoa. Kaya karon kaya wa man sila maghingilin. Basta ipangyawaan. Dahil ang naghari ani. Amen. Basta ipangyawaan. Basta ipangyawaan re. Ibasa na ko sa Biblia na ang pagkapare ni Kristo, akong giunhan gani. Ayaw gamita si Kristo, kaya itugya niya pagkapare ni mo. Ang iyang isulti, na ang yawa ni patuo sa mga apostoles, dili mga pare, huwag kayo mabasa sa Biblia, pare, ang mga apostoles. Kristo, nabilin siya gasa. Apostoles, prophet, evangelist, pastor. Lima sa opisina ang ibilin ni Kristo, huwag siya magbilin o pare. Huwag kayo mabasa. Kaya sa kanilang panahon, ang mga pare nga gipili sa Diyos, gikurap ang halaran sa Diyos, giputol sa Diyos, o karon si Kristo makatubag sa tanan ng pangtana. Gipugto ang pare kay gikan ni Libe hangtod ni Kristo, mga matay ang pare, giputol. Nagbutang sa ng pare, nga dili na mamatay si Kristo. Ang mga matay mga yapon ng mga pareha. Diba? Mauni nga. Ang matay. Ang akong pamutan na, nagbasa na kong versikulo. Hebrews 7:24. Nagbasa na ko nga wala itugyan nagtos mga parwak ay mabasa nagitugyan, di ba? Mali karon ang akong pangutana ayaw gamita ang mga apostoles, hindi na sila mga pare apostoles na mabasa. Ayaw ka na ang pagkaon na wak, dili para mo. Ay, di pa rin ha? Okay, salamat kayo. Matod pa ni Pastor, nagkita pa dulo ng pare, nagtura nila, no? Paminawon si Kristo. Okay? Si Kristo yun itong paminawon. Biblical man dito. No? Sa Lucas 17, ay, gusto mo ito. Ay, sibat. Nakita, paminaw sa. Nakita sila ni Jesus ug ingnan, lakaw ug pahiling kamo sa mga pare. Kinsa may atong tuhuan si Pastor Willie, si Kristo. Si Kristo. Wala tugon man eh. Tugon man eh. Sa Lucas 17:14 ingon na si Kristo, pahiling kamo sa pare. Ya si Pastor Willie ayaw mong kaltog pare. Inaw pulis kahayag sa utong-tutok mga pinagkat na mga rin. Atong pagpakan ng Ginoo. Si Pastor Sali na lang. Lasa. Pastor Sali. Lasa lang. Sige. Taluoy siya. Ibasa man na si Kristo nagsulti pahilig pare. Katong iyang giayo kaya mga pare bright manguna sa una. Hindi na pala mga kapulito ron. Okay. Ang katuyuan ni Kristo kahiling dito aron mudugang ang pagsaksi sa iyang pagkaginoo. Maunay tuyo kaya. Di ba? Pero ang pare, maoy nagpatay niya. Okay. Okay, nagsugo na nito. Si Kaipas dito. Ang ako,
Si Miloya ko ka. Okay. Ang akong pangutana, nabasa na ko na wala itugyan ni Kristo sa lain ang iyang pagpapali. Nakaroon kinsa may nag-ordina nimo sa iyong pagpapali na ang imong leader wa man ang iyong ordina ni Kristo. Kaya giabulis na ang mga pare kay mga matay o bili makaalagad sa himpit ngadto sa tao makasapala. Mao ginay pagtulungan niya. Gibukto niya ang pagpapare tungod kay gikurap matod pa sa Mikias 3:11. Mikias 3:11. Ay, coach, coach. Sibalik sa mga pangulong pare Ay, coach, ang mga hukom o ang mga misa mga wali Ako sa coach ba? Ay, itag live si Puro ba? Ito, wala ba? Disorder. Disorder. Pastor, disorder. Wali na. Tinahamang tayo ang Pangutana, oy, pagwali. Tinahamang tayo ang Biblia nga. Wala itugyan ni Kristo. Pangutana ba? Ako pangutana, ipugos ba dahil mo ang imong pagalingon kapag sulod sa usa ka butang nga di ka mayroon na? Magpa-ordinar, oh. Okay. Ato nang itubag din na nga wag itugyan sa laing tinungan. Pero itugyan sa mga apostoles at sumusunod sa mga apostoles. Tito 1:5. Atong basahon ha. To Titus, my beloved son, according to the common faith. Asa ka ba? Pamina. Likod. Ha? I left in Crete that you should set in order the things that are wanting and should ordain priests in every city. Si San Pablo na yung nagsundan ni. Nag-ordinar. Ordain priests in Sa matag, every ilugos, universidad. Oh. Yung karon naman sila pare diri sa Tagbilaran City. Wala. Walang sugod na yung Kristo. Gawa gitugyan ito sa lain. Pero gitugyan gawa. Dapat Tito 1:5. Paminaw lagi. Ay babasa, dali basa. Ah, basa. Oh, basa rin, basa. Kiriyo. Hindi mo na So, sa in English, na ordain priests ha, in every city. 1:5. Anciano, agad. Mador man di pare nga akong Biblia. Ibilin ko ikaw sa Krita aron imo at imanon ang mga utang wala. Ano yung Peter sa Mahuman kung aron magtudlo kag mga pangulo sa iglesia. Sa magkaglungsod. Pangulo. Basa mo na pa. Si leader. Inumdumi ang akong mga Pwede ka may kaya basa. pangulo sa simbahan. Okay. So muna, sa English na to, ayun ito lipat-lipat. Ito manggibasa dyan. Paman dito ordain pastor. Okay, lipat-lipat pa. Anciano. English man eh. Leaders. Ato magbasa. English na, English Lipat ni. Oh. Dili Din ang And you should ordain priests in every... Soldier of Christ. Ato manggibasa. Kaya nang sila lipat-lipat, hindi sila mudawat sa itong Soldiers libasa. of Christ. Dahil amigo ra sila sa ilang gusto. Di ba? Wala nga, kung open sila, kailan yung dawaton, kaya hindi naman dyan eh. Ato man dyan yung ibasa. Original, una ginawa ng Biblia. Oo. Wala nga, katong yung gingon nga, pare ang nagpatay, pare sa mga Hudeo. Dili pare ang Kristiyano. Wala nga, ato lang iklaro na. Wala nga, kung mga pinangga nga igsuon, doon na sila yung mga kamaturan, half-truth ra ilay i-present sa tuwa. Kung sama ng half-truth, magpakagapon. Walang kinahanglan dyan, magtuon ta. O, bisan natas karsada, no? Bibog kayo ta, no? Kaya naman uhaw sa kamaturan. Amen? O niya, nasa lang ang pangtana kay asa man si Pastor Archie. Salamat Pastor Archie. Antong sa sunod, nindot kayo ang imong kinaiyak karon. Si Kuan ba? Mas Si Prophet Mascardo gusto siya nga kamoy magkaagbat. Kung pwede,
Sit na Gama to. ka, Sit na gumagama ko to. glitter niya, gumagama ko siya glitter para rin mo para formal. Sige. Alam ko sa leader. Trumpet. Later. Ay, kaya Wala nga. formal. Wala nga. Paswaton mo suwat, no? Kasi naganahan mo diskusyon niya ako may paswaton. Ikaw, suwat. Suwat, kaya mo reply na ko. Dili kaya ka magpapasa. Reply na siya. Reply na ko. Reply siya. Reply siya. Hindi mo na sila ng suwat. Pasuta. Suwat. Ako yung suwat. Okay, suwat. Ayaw, siya mo suwat. Siya mo suwat. Tapula na bro, ito yung masugo. Tapuan, tapuan. Wala sila yung propeta. Ang gusto niya magiging istorya. So, makikdialog ko na. Dialog lang ang bro. Siya pa yung Na- suwat. na- Okay ra bitay nimo. lang. Okay ra nimo. Okay ka na. Suwat mo glitter. Niya, Ikaw lagi suwat na. Na mo reply siya. Wala nga. Kami suwat na. Panis pa to sa inyo. no? Suwat ka, di ka buto na. Na, paano ito? Reply ba reply? Meron Isog isip dito. Chat na chat. Wala nga, Pastor. Kasi, salamat. Dinot kayo karon, butang kayo karon. Singgit ko. High emotion, low IQ, low intelligence. Karon, dalay doon kayo ka. Oh, ato bakpakan si Pastor Ache. Oh, kasunod. Iyan nga po na. Oh, nagwalang kinaunan. Wala to tagda. Ang ibalik lagi. Oh, kuna bata mo ipuod. Ayun-ayon na yun saan eh. Wala kasama si Pastor Willie. May ulit na. Okay. Okay. Wala nga. Dito kayo ang atong dialogue. Pastor, salamat kay Pastor Willie. Kanya hangtod sa sunod nga panahon, Pastor. Wanya, blessingan ka na ko? President. House President. Kaya kong blessing ko. President. House President. Siyempre President, hapit na po na mga Katoliko. Hapit na. Magsuot na mag-cross. Sa una, hindi na magsuot o cross. Pero, hindi na kamay kayo, doon na yung cross. O manguros na po. Mayroong balita na lagay si Pastor President Sale, manguros na po. Panatong pagpakan ng Ginoo. Nag-uol lang po kay pamingaw ni atong dialogue din eh. Kuha na po sila. Wala nga, ayos na dyan mo pamalit, Pastor Archie. Pastor Willie, ayos na po mapamalit. Kaya, wala rin namin ni atong dialogue. Gamit ka po sila sa Ginoo aron madasig tagtuon. Amen? Amen! Iguwa pa ang mga Baptist, dili kong madasig sa Catholic Faith Defender. Wala kini mga laing tinuan, ato dyan yung panggaon. Ato dyan, ato itong pakanon. Librehon to na to. Mga kong sa umpata. Ato ta sa Macdo. O mananoon sa mga sining. Ato ilibre ba kay balik lami ba dyan yung atong dialogue din kung naa sila. Mingaw magwa sila. Wala nga anak hatag o kulor ini, wala din lang to awayon. Ato dyan panggaon. Si Pastor Darwin, nadire? Ani ulit na po, no? Salamat sa kanila. Atong sangnay, sunod na po, kada buwan man eh. Ato dunay ato miyagi kay purgatorio man sukron Pare na po. imahen sa larawan o pagkapari na po. So pinaagi sa ilang pagsubak-subak nalikon ta. Walang pasalamatan nato sila nga mapadayon silang pagkasupakiro. Kaya ini ang puta uban ng gugma, uban ng kalumo, mapaambit sa kamatuuran dito sa ilaha. Amen? O pinaagi nila nalikon ta pagsamot o nainteresado sa ta sa pagtuon sa mga pagtulunan sa simbahan yan itukod sa ato Ginoo. O timan ininyo daghang Katoliko ng Miya apan sa adlaw himatyon na mamalik. Pipinteriyo. Ayun din ilubong. Pero why Katolikong himatyon mobalhin og laing tinuhuan. Tinuo dili. Pero na may Katoliko nga nagtinga na, magbunagin ko, magbaptis ko, wala. Daghang Katoliko, kanamiya, apan sa adlaw himatyon na mamali. Pero why Katolikong himatyon mobalhin og laing tinuhuan. Amen? Mana nga si Pastor Willie, puro man siyang allergic kayo sa exorcism. Yan ko nung nag-exorcism tanga, sinisto naman.
Diba sa kabantay nga siya basag Biblia, wala din na mo basa-basa lang mo sa kateksto, dili tibuok, dili konteksto. Wala nga, INC. oh, INC, incomplete. Ang gini ato, kompleto man dyan eh. Magtuon tag Biblia na historical context at kada letter ni St. Paul. Pagtuon na to sa Exodo na historical context. Ang ina, basa-basa na dyan. Walang, maluoy dyan ko, kaluoy ko nila mo samot, kung kaluoy dyan ko masuko. Kung nakabantay mo, hindi katubang na ko sa mga pastor, mo samot akong kaluoy. Dili ako, maoy, nakamili kaluoy yun. Yan naman, kay kuwang sila historical context. Maayo sila sa text. Pero why historical context? Mo nang out of context. Mo nang gitawag na sa theology of proof texting. Proof texting. Mukuha na ko sa kateksto, walay historical context. Kuwang man na. Bias man na. Gitawag na siya theological bias. Kunya, ang atong pagsabot, layo kayo. Mo nang ilang simbahan karon nagkagubot. Baptist, naghaking Baptist. Puro Baptist. Pero nagkasumpaki gapon, born again. The same nga born again. Pero why unity sa doktrina? Usa lang ang unity nila. Pagsupak-supak sa simbahang Katoliko. Wala na ilain. Amen? Katoliko ko sila. Wala na itong papakan na itong Ginoo Karolibyo na wak magkapugong ang atong ulan. Inahadlok sa iyong mga payong.